Ngayong hapon sa tanan, Miyerkules no sab, niya kita aron sa to ang midweek service. Salamat sa inyohang pagtambong, ilabi na katong naa sa online worship service nga hantud karon na gihapon nagauban sa ato. Dako mong kalipay nga ini ato ang ministeryo to reach out to those nga di na gyud makaanhi sa simbahan. Nakigdugtong gihapon mo sa atong iglesia, pinaagi nining atong online worship service. So, welcome sa tanan diri sa simbahan. Og diha sa online. By the way, karon ang ikaduhang semana nga ato nang gisugdan ang atong in-person midweek service. So pwede na katong makapanahon, katong naninguha nga sa ilang kabisi or dunay mga special requests, moduol dinhi sa simbahan sa Miyerkules aron sa paghiusa diha sa atong pagsimba sa atong Ginoo. Nagihapon ang atong online as obviously og misa sa Sunday, nanatay vesper. Maupod ni ang ato ang last Sunday gihapon mo atong ikaduhan na nga pag simba sa vesper service. Alas 6 gihapon. Ang atong midweek in person dinhi sa simbahan alas 6 gihapon. Ang atong mga concern mao nga nini nga panahon sa kabisi sa syudad, we pray nga safe ang tanan sa our brothers and sisters nga Katoliko mag-celebrate sa ilahang kasaulugan ang atong pag-ampo nga kita tanan dinhi sa Iligan safe during ana nga celebration. Ug nakita ninyo busy na kaayo ang atong siyudad, traffic no niya sahay mo na nga kinanglan kung naamoy schedule na mampoy gi-publish pod kanu sa mga activities kung naamoy gi-schedule kinalan sayo-sayo pod mo kay mo busy gyud hangtod na ni sa Sabado siguro kay Friday man ang ato ang awang piyesta dinhi sa Iligan City. Mao lamang na ato ang mga concern. Ay magkalimot karong Domingo, first Sunday, and those who are celebrating online, magsimbag hapon sa online sa first Sunday, you can prepare again mga wafers, biscuit, or juice, or any, or milk, or anything imong magamit para po pag saulog sa Lord's Supper, maka-appeal pod mo kay kana pod bendisyonan pod na og appeal no kay karong Domingo is the first Sunday of October, so nanatas sa bulan sa bear no subot pa subot nanatas mga katapusang quarter sa aning tuig murag dali ra gid kaayo ang panahon no October, November, December, tulo na lang ka bulan bagong tuig na pod. Pag inana kadali ang mga muligad ang adlaw sa ato kinabuhi, busa salamat ta kanunay sa Ginoo. Salamat ta sa iyang pag-uban, salamat ta sa iyang pagdasig sa daghang mga paagi, sa mga kasinatian, sa mga nadawat nato nga panalangin sa Ginoo ug bisan pa diha sa atong mga pagpamalandong. Lipay kami nga niya kita karon busa mga igsoon atong simbahon ang atong Ginoo diha sa espiritu ug sa kamatuoran. When you send forth your spirit, they are created, and you renew the face of the ground. Loving Creator, you care for the land by sending rain. You make it fertile and fruitful. What a rich harvest you provide. All your creation sings for joy. When you take care of the land, sowing the seed and reaping the harvest, all your creation sings for joy. When we keep streams and rivers clean, when we respect the purity of lakes and seas, all your creation sings for joy. When we recognize that we are one family, brothers and sisters, together with responsibility for the land and the waters, all your creation sings for joy, for your bless us abundantly all our days. Thank you.
We ruin life by starting the fire in our woods. We replace the fresh air with smoke. We poison our clean water and bath our children with waste. We killed our grandchildren by making them inherit poison and pest. God, have mercy on us. Carry, carry, Elison. O God, we are ignoring the natural disaster, but nature is you. We are speechless, afraid of the laws abusing the nature, and we are scared of you. And even the torch as your body, we open keep quiet, looking for a safe place. O God, we are waiting for the new heaven and earth, where truth and justice belong to all your creation, O God. Have mercy, Kyrie, Kyrie, Elison. Paminawo nato karon ang pasalig sa atong Ginoo sa iyang pasaylo. Diha kang Kristo, kung mahinulsulon kita nga muduol, ug mapausanon nga muila sa ato ang mga kakulangon o kalapasan, ug labaw sa tanan inubanan sa pagtuo, sa pagdawat sa iyang pasaylo, kay siya namatay man alang sa atong sala. O sa ato kining dawaton mga igsuon, ug labaw sa tanan ato kini siyang tagaan ug luna sa atong kinabuhi sa pagsugod na usab ug bag-o. Pinaagi nini nga pasaylo sa Ginoo diha sa atong Ginoong Jesucristo. Dalaygon ang Dios. Amen. Nining tungura atong dalon karon ang atong mga pag-ampo, mag-ampo ta sa hilom. Miyerkules na sab o Dios, o ganiya kami nga imong mga katawhan nagahiusa diha sa amo ang pagduol kanimo dinhi sa simbahan sa online worship service dinhi sa simbahan in person o sa nadugtong namo diha sa online. Salamat sa ilang pag-uban, salamat sa ilang paghatag og panahon alang niini nga pagsimba. Hinaot ta Ginoo nga sa among paghiusa karon diha sa among pagpamalandong, imo kaming kabangan sa pag-sentro sa mga nahuna kanimo. Kuhaa ang mga babag nga mahimong makasalipod sa among pagsinati sa imuhang presensya. Kuhaa ang pagdaduha, kung namang gani kabalaka sa pagduol karon tungod sa mga nagkalilain nga mga kabugat o suliran nga gipasaan sa imong mga katawhan o ilang nasinatian. Hinaot nga sa among pagsimba karon, masentro ang ilang unahuna o ang among unahuna diha sa imong gugma o gahom. Nga sa among kakapoy, imo kaming gidapit sa pagduol kanimo. Diha sa balaang kasulatan, imong gidapit ang tanan nga gikapuyan o gibugatan, tanan nga gikapuyan. Kapoy sa mga pagsabot, kapoy sa mga panghitabo sa among palibot, o bugat usahay ang mga angay nga tagdon Ginoo. Ang tungod niya na muabot gayud ang discourage, frustration, bisan pa usahay sa pagduaduha o kami bagayod, imong giubanan. Padungga kami sa makausa, nga kining pagsimba mao ang paagi nga muduol kami diha. Dili tungod lang kay gusto mi, kundili ikaw mismo mo ay nagdapit ka namo. Andam ka sa pagsugat ka namo. Andam ka sa pagdawat sa among pagduol diha kanimo. Dala-dala ang tanan,
kalipay man tungod sa mga panalangin nga imong gihatag o kaha mga suliran kabugat sa mong kasing-kasing. Kaya kung kini among ihala diha sa imong tiilan, kung kami makahibalo sa pag-surrender ni ini, ikaw Ginoo mo padayag sa imong gugma o ang imuhang panalangin sa matag usa. Nasayod kami nga dili ikaw mubiya kanamo. Nasayod kami nga kanunay ikaw nangita og paagi nga diin mapakita nimo og among masabtan ang paagi sa imong pag-atiman kanamo. Busaw Dios nining among pagsimba. Kuhaa ang mga babag ang amo ang pagpaminaw lamang sa among kaugalingon o kaha pag prejudge mahitungod sa uban. Tugtinga mo duol kami nga walay pagduwa-duha. Aron ang imuhang espiritu nga may maguban kanamo mao gayoy magatuhop sa among mapagbati. Busa kung unsa man gani aron, kung unsa man gani among ipangbati, mabati gayud namo sa tinoray ang imuhang presensya Ginoo. Ilabi na katong nagsimba ka namo online. We pray para sa ila Ginoo. How we desire nga makalamano mi, makaabi-abi sa usag-usa. Pero sa mga rason nga diin, apiki sa ila ang pag-anhi. Nasayod kami Ginoo nga nag-ampo usab sila nga na kanimo. Busa, nag-ampo kami. Ikaw usab mo padayag sa ilang tibuk panimalay. Tabangan mo ang ilang mga tinguha o ang ilang mga pagpaningkamot. Ubisan pa din sa simbahan. Ang ilang pagduol ni ining sima, tunga-tunga sa simana, bisan sa ilang kabisi, nagpakita sa ilahang pagtuo nganha kanimo. Busa Ginoo, puna kami sa kadasig, puna kami sa dugang kalipay sa among kasing-kasing. Aron sa sunod adlaw nga maabot, malipayon o madasigon kami nga mga lagad na usab, diha sa among panimalay o diha sa among katilingban. Paminawang imong ang pag-ampo sa imong mga katawhan o Diyos. Huwag sa imong kaluoy o kaayo, ibukbo ka na mo ang imong grasya. Balaana kami karon, balaana kining panahon sa among pagtigom. Kining among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Alang sa itong pamalandong, akong basahon kining naa sa Matthew 20, ang mamumuo sa parasan. Uno nga ito sa 16. Huwag ang pulong sa itong Ginoo nag-ingon. Ang paghari sa Diyos sama ni ini. Adunay tag-iya sa usa ka parasan nga milakaw sayo sa buntag aron pagpangitag mga tao sa iyang nga iyang patrabahoon. Misugot siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka dinaryo ang adlaw ug ipadala sila ngadto sa iyahang parasan. Sa pagka alas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka mga tao nga nagtindog nga walay buhat. Busa mingon siya kanila, "Trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamo hustong suhol." Ug nangadto sila, sa pagkaalas 12 sa pagka alas 3 maugi hapon ang iyang gihimo. Unya sa hapit na kadto mo alas 5 miadto siya sa merkado ug didto nakakita siya laing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, "Nganong giusikan man ninyo ang tibok adlaw?" Sila nanubag, "Kay wala may mipatrabaho kanamo." Ug miingon siya kanila, "Kung mao ka na, trabaho usab ka mo dito sa akong parasan." Sa pagsalop na sa adlaw, ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, "Tawga ang mga trabahante ug atagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol katong ulahing gipatrabaho o gipalohi katong unang gipatrabaho. Ang matag usa nga mi sugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon gisuhulan og usa ka dinaryo. Busa, sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawan. Apan ang usag-usa kanila gihatagan usab sa tagsa kadinaryo. Gidawat nila ang ilang suhol o nagbagutbot sila batok sa agalon. Mingon sila, "Kining mga tawhana nga ulahi mong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw o napagod sa kainit."
apan bisan pa niini imo silang ihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo. Ang agalon mitubag usa kanila, sa usa kanila, pamati ra. Wala ako naglimbong nimo kay miuyon ka man sa pagsuhol nga usa ka dinaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol ug pauli na, pauli sa inyo. May akong gusto nga kining tawhana nga naulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba di ay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? O nasina ka ba, Hinoon, kay ako mahinatagon man? O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa kadtong maulahi, mahiuna, o katong nahiuna, maulahi. Ang pulong sa atong Ginoo. Again, maayong adlaw ka natong tanan, no? Nining panahon, kining teksto nga itong ibasa, nagpakita kini sa usa ka karakteristik sa ato ang Ginoo nga mao ang iyahang pagka-gracious. Di kayo, wala tayo saktong bisaya mahitungod sa grace, gawa sa grasya. Kunya, ang grasya nga itong gamiton, usually kanang kasagaran na itong pagsabot mao nga ang grasya, good things, or labaw sa tanan pagkaon. Mao nang sa una, madunggan ako sa itong mga katigulangan basta magdig-ab, no? Magdig-ab mo yung grasya sa Dios. Meaning, they're fulfilled and tungod sa kabusog, they attribute their, inong pa, ang ilang kabusog sa kaayo sa Ginoo. No? Mao nang sa English po, may yung say grace before meal. Dagantag mga, even sa English, dili kayo ni na-capture nga concept, only that nga ato kining itagaan og value, tungod kay mao kini ang naghulagway sa atong relationship by the good graces, so to speak. Good graces emanates from the one giving the grace. Okay? So, mao na ang una na itong masabtan. Ang grace is someone, something, a characteristic, an attitude, or goodness given out by the one gracious. Kumbaga, mao na mo yan siya gracious, good niya siya kaayo. And sometimes, ang ato ang relationship is reciprocal. No? In Christianity, ang ato relationship is reciprocal. Kung giunsa ta sa Ginoo, maupod na ang atong buhaton sa uban. And not only sa Ginoo, but even in our civil relationship, human relationship, the thing that some most of the time na nagsustain sa relationship is reciprocal. Meaning kung ayuhon ta, ayuhon pod na ito pod. It does not mean kung magbinati sila, bation po nato. That's the demarcation line. Because Christians are called to be good even to those who are not good to them. And this thing that actually Christians go beyond what the law requires. Christians go beyond what the society requires. No? Kung justice lang ang ato ang barometer, we don't need Jesus anymore because by our own understanding, intellect, and educational background, and other exposures, we know what is right. And we don't need to be given an example that goes beyond sa ato ang natural tendency. Huwag mo ka nang kung kabalo tangon sa sakto, kabalo man tana, kagituloan ta sa eskwilahan. But the thing that the importance of Jesus Christ is that it's difficult. It's difficult sa usakataw to go beyond what is required because it demands a lot on his part. Dili sa yun ka na siya. Pareha bitaw ng, again, katong sa akong mga illustrations nga itong gidiskasan about forgiveness. And the reason for that is daghantag mga sentiment nga wala yun mapadayag, no? Mga baggages. However, Jesus, sa itong itunan before, is that nga klaro siya sa the rule of how things are. Kay mora po na ilimit na to, we cannot go beyond what is beyond our capacity, no? So ingon siya kung giyon sa kas Ginoo, pare atong nagpasaylo ni atong naay utang, kung giyon sa kapag pakita og grace, you should be gracious to others also. And why we need grace? That's the thing. No, why we need grace? Why do we value graciousness in the part of those giving us those kanang iyang kaayo? Because sa tinuod is naay mga butang wala nato damha, nagkulang ta.
No, though how hard we try, we can never fully satisfy the expectations, the standard of our society, of others, and even to God. We always fall short. Falling short. Or all have sinned and falling short. No, the sinning is the nature and the consequence is that you always fall short. Makasala ang kita, then ang effect, ana, we always fall short. Meaning, bisag kung saon imong pagpaningkamot, kulang gid siya. And God has never changed in His standard. However, He changed in His ways of allowing us to meet the standard. That's the thing. Wala man mausab sa Ginoong, tungod kay di magid kakaabot, ako na lang i-lower ang bar. Dili man. Maura gihapon ang bar. However, He helped us to reach it. No? Imurag iya tang isaka. Kung di kita sige kambak, mura ba niya og sige kambak, like a father nga na ay pull-ups, no? Na mag-pull-ups siya, mag-chinning bar. Di kita siya kaabot kaya gusto siya mag-exercise. Ang buhaton sa papa, mao ka ng alsaho ng bata sa iyang hip, niya iyang ituboy. That's a simple illustration, but grace is more than that. Pero to give us a graphic illustration of how, what can grace do to us, no? Mura ta og iisa. Di ta kaabot, yun, ugon sa standard, kaya naamang standard, pero gracious siya because kay bisag naa kay kakulangon base sa iyang standard tabangan gihapon ka. And sometimes amo ni sa balay, no, atong mga anak sahay di kaabot sa tong standard, but then again we encourage them. Sa ato pong mga co-workers, there are co-workers nga bisag unsaon nimo diharagid pod ang iyang performance and ang standard is high pero ang iyang performance diha, so alang-alang ug imong i-fire, alang-alang ug imong pahawaon imo silang tabangan. That's being gracious. Or, on the other hand, because since they cannot, and they're like you, and then ikaw pareha po kaniya tao, ikaw po may not be, maybe ikaw mo'y maayo diha nga context, anang lugar, pero when compared to others also, maybe ikaw na po ang naay kulang. So, ang atong pagka-gracious sa uban, being recipients of God's grace at the same time, allow us to be humble. No? Okay. Pwedeng on certain aspect like sa intelligence, a professor is higher than a student. No? Sa opisina, a manager is higher than his staff. But in some other things, especially when it comes to spiritual things, most of us, if not all of us, pariharata, mao man na ang mga basic assertions sa Bible, mga biblical truths, no? For all have sinned and have fallen short. We always fall short and grace is there to lift us up. Kay ang standard maura maghihapon. But it's the grace of God that helps us attain it in Jesus Christ. Dili by our own works gihapon, no? It's always a conduit, meaning ikaw, ako, ug ang Ginoo, diha sa Espiritu Santo magtabang. But how is grace exhibited aning story? One is this story tells more of the owner rather than the hirelings, no? Not din in between sa story ang mga argumento, if not ideas and bubbling or inong pa ang sige reklamo, no? It speaks, I think the story speaks sa atoa gyud, no? But the center of the story is God, the owner. Dili itong iyang gitawag. The first thing atong manotice sa owner is he's always on the lookout og kinsay iyang tagaan sa iyang kaayo. No? Actually, ang nakaayo ani niya because siya gud mismo mo'y nangunay nga nangita. That's one of the characteristics we should remember about God. God, manay libro dito sa Siliman, sa religion, nga God searches for man. And that picture actually describes our God. We are not trying to find God, but God is trying to locate us. God is trying to look for us. And sa story ni Jesus, none can compare sa iyang illustration sa the good shepherd. Nga nahulog ang shepherd, ang sheep, then siya maoy nangita yun. And it speaks about the nature of God. So, permission mangita.
those who feel and unsa may implication ani, there are people, no, there are people I think they give up on faith, they give up on religion, they give up on faith community, they give up on experiencing, on searching for God because they thought and believe because of their sins, stop, God has abandoned them, God has forgotten them. Muraba og ang ilang hunahuna, mas taas og preference ang Ginoo sa mga maayo, murag ang iyang tagdon katurag yung mga maayo. Well, it's not true. Kay ang story tells of an owner who went out all the way on his own way to look for people nga iyang inviton. Naba mo'y trabaho, naba mo'y himo. This is a language, labor language, no? But it can speak to many things. Wala ba kay meaning? That could be also interpreted in that way. Wala ba kay fulfillment in life? Naba kay gihimo nga doesn't satisfy your quest for substance and meaning in life? If that's the case, dali, uban ako. No? Uban ako. Then, muna una natong makita diha. Siya mismo mo inangita. And if you feel God has not been, inunta lang, di na kay kaniya tagdon, maybe aning story, you're mistaken. Kay siya good mismo mo inangita. Wala siya maghulat nga katungway trabaho mo inangita niya. Siya inangita to offer the opportunity. And that's one of the things nga atong una-unaon, no? God is always offering opportunities. Pag matani mo sa buntag, God is offering you opportunities. It's a new life. No, it's a new life. Another avenue for you to find meaning in all you do. Even if simple ra nang imo, even if naragid ka sa imong balay, like most of us, naragid ka sa balay, every day is an opportunity for you to experience God's goodness, and that is the graciousness of God. Mayroon ka nga dugay na kuwa kaampo, di na good siguro maminaw ang Ginoo nako. Dili na mo ay gipakita din. He's always on the lookout. Siya mo ay mangita og paagi pagpangita nato. Well, kasi karan hinoon, kita po mo ay magsigdagan-dagan. We are more like Jonah. No? Nga, kay baluta nga murag na ay prudding, na ay murag kuan sa spirit, but for some other reasons, pride or insecurities or lack of faith, we run away. But God will always look for us. Secondly, the graciousness of God also allow us to understand it's not really the time or the effort you put into it in terms of value on what you do. You don't put value sa imuhang gihimo in terms of this would be enough, am I serving at the right time? The grace of God doesn't work that way. It's more of responding and total surrendering, appreciating His goodness. Dili pwedeng when you receive God's grace, you put a premium on your effort. No, kanabang ako gining buhaton kay murbag napugos ka ba? Well, it's good if you do extra things, if you do which other people can have not done, like kanang sa simbahan or sa simbahan baka imong pasubraan, okay ra na. However, the tendency is, nakita nato din, if you work so hard for the sake of doing work rather than responding to it in a way of thankfulness that you have found meaning, you know? And this is what I think is also important. You start to compare and to yourself with others. When you start to compare, di gud malikayan mo judge kit ka. When you start to compare, you start to set by your own definition, what is right and what is not right, no? And ambitong paminaw ni mo, you have given a lot, daghanan kay kag na-invest, eh, inunta lang diri sa simbahan, daghanan kay kag nahatag ng offering, daghanan kay kag attendance. In fact, in a year, there are 52 Sundays na absent ng kag katulo or kaduha. And you feel good, and you should feel good. I'm not saying you should not, but you should feel good. But be mindful. Be mindful on the motive of those things you're doing. Be careful. Kaya nga naman, sometimes the grace that you so value so much, that have found you and have given you meaning, if you miss the point of that grace, of why God in the first place gave you that grace, you start to control that understanding, ikaw ra po yung maayo. Ikaw ra sa'yo nag-effort.
And as I've said, the consequence of that is you compare, you set ikuan, then sometimes it will weary your spirit. Kapuyan ka kay ang uban di kaayo mo respond, ikaw sigurag respond, nganong ako ramang gyud. Okay, we often hear that sa simbahan nga complain. Anong ako ramang kami raman permi? Well, that's life. Oh, that's life. Dili gyud nato ma-expect nga everybody enjoy God's goodness and is everybody will respond in the same way as you have responded to God's goodness. They have their own way of expressing that thankfulness of God's grace. Very much different to what you are doing right now. And sometimes the grace of God is not about when you should be response God, kinahanglan 30 years ago paunta ka, or kinahanglan 40 years ago paunta ka, or 10 years ago paunta ka, so you can enjoy more. It's not it, no? Because God is not so much, lahi ang iyang concept of time. In fact, ang iyang gingon din sa Old Testament is ang iyang, ang atong ang iyang usa ka adlaw, maybe 1,000 years to us. No? Maybe ang dimension on how God looks at time or the importance of time, no? Ato by seconds, ang iha by eternity. So dili gyud siya pwede, dili siya mag-jive, no? That's now how God put value sa time. Mabitaw nang kanang sa Good Friday, nagid nang perming saying, remember me when you are in paradise. So sa magisulti Jesus, today you will be with me in paradise. In that time, in that encounter, maybe ana nga moment it seems like 100 years, 50 years, we don't know. Because ang spiritual time is different sa ato ang contemporary nga time. Maybe kanang seconds nato, it could be 100 years experiencing God's goodness. We don't know. I'm not saying nga mao gyud, no. Pero dinhi nagreklamo man sila unsa man nga trabaho mi sayo do kapoy gani they were complaining kapoy ay mo na akong giingon no ingon sila nasunog na kay mi sa init they are now complaining on the bruises so to speak the burdensome of doing ministry on your own because you feel ang imong kaayo will be the standard for others also well let's try nga dili nato ingon naon. Let's try to see the things you're doing. Mo nang kalainan sa maayo nga worker og di gyud maayo nga worker. Nagud siya extra touch sa iyang gitrabaho. And I know in your own experience you've encountered this kind of worker. Nagud siya extra touch sa tanan iyang gipanghimo. He doesn't have to be told and he goes extra and he grows sa iyang trabaho. Katong mga mediocre standard lang diha ra gyud sila taman. Nagreklamo sila. Kami dugay kaay na sunog pa kana hinuon bagong naabot parihara and thirdly ato makita din hinga God is free. God is free. In other words, do not let a people's opinion be the determining factor on the way you assess your spirituality. It is God's. And as a God, He is free to decide being God. Walay dogma, walay church pronouncement, walay council policy, nor standard that's set by others or the society. Nga mo'y gamiton, nga mo'y mo determine sa imong pagkatinuod gayon, nga value sa imong pagkaikaw. Of course, we follow rules. We follow accepted principles. We don't break those things. But those are minimum standards to keep things harmonious. But how you look at yourself as who you are should never be determined by other people. You accept praises. You recognize kana mga accolades and recognition. But sa ikaw nga ikaw gyud, let it be God's. There are things no other people wala kay balo sa imo. Only God. So that's muna yung sasabutan nga itong kwan. Padayon lang. Do not let others' opinion deter, dampen, no? Stifle, or whatever. Nga makayong ka nga, wag mong nila makita, oye, kapuya kaayo. Yeah, but we know God is always
watching. God is all, not only watching, but ang atong belief is He is always with us. He is not watching, but He is always with us. God knows. God shares your pain. God is there when you're crying. God is there when you are celebrating. So that's the picture of the goodness of God. Ipunta nato niyang isa. I don't know anong isa ra ni dili sila. Maybe kaning tawhana mo ay critical kaayo, no? Wala man po niya, ay dali ra gud mo tanan. But he specifies someone, and I think the intention here is maybe ikaw ning bright. Maybe ikaw ning plural sila. But when he explained siya singular, maybe ikaw ni. Maybe you have come to a point nga, meaning it doesn't add up. No, you try to be scientific, you try to be civil, you try to be religious, but it doesn't add up. Why? Nga nakadawat ni siya. Di man tanay siya maayo, late na gani. Supposedly, dili na gano'n siya maka-appeal. Let's close the door to this kind of people. Because it's logical. That is what justice demands. Siguro, you're very opinionated. You're very judgmental na. And that is why God is calling you. Dali, Rugod. Diba? Kita na ito din. Daghan mo siya gihire. Pero isa rin yung explainan. I think the transition is maybe He wants to speak to you in a personal way. If you feel that way, let me ask you this. Di ba nagsabot na? I'll give you grace. Secondly, di ba ako'y tag-iya diri? Now, mura ni siya as a shortened version of Job's question. No? Why he allows suffering? No. But this one is not about suffering, it's the goodness. But it's just the same. Am I not entitled to my right as the owner? Have we not agreed that you will receive my grace? Okay, ingon siya. Sige, kaulit. Paulit na. Or ingon siya, nasina ba ka? Nasina ka? Nga gracious ko? See? It's more of the motive. It's not really what you're doing because dali makita. Actually, di kita minumpa. Pwede tang maayogid kayo sa mga tao kay maayogid pununta without question. But is that goodness motivated by the goodness of your heart? Do you see people the way God sees people? Do you see the opportunity the way God gives opportunity to everybody? Friends, magpasalamat. And that is why usagyan sa mga hymns nga at all times, no, classic na niya. Digid nato niya malimtan, and in fact it has it evoke a special place in our hearts, no, in whatever situation, in whatever context, kanang kanta nga Amazing Grace, no, it captivates the spirit of humanity. Religious man ka og dili, but every time you hear the lyrics and the tune, there is something in that music that speaks. Ang impact sa atong ana is very deep sa atong kasi-kasi. Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Huh? I was once lost, but now I'm found. That is God's goodness. Siguro ang challenge nato is, why don't we share God's goodness to others? Why don't we be like God, be generous sa atong blessings nga na-receive? Why don't we be humble before others? May adlaw natong tanan. God bless us, and may God's grace be upon us abundantly, graciously, powerfully, all our days. Amen. God of power, God of people, God of power, God of people. You are the life of all living things, the energy that fills the earth, the vitality that brings to birth. The impetus toward making whole whatever is bruised or broken. In you we grow to know the truth that sets all creation free. You are the song that the whole earth sings, a promise iteration sings.
now and forever. Amen. Remember this, the man who plants few seeds will have a small crop. The one who plants many seeds will have a large crop. Each one should give then as he has decided, not with regret or out of a sense of duty, for God loves the one who gives gladly. We have been guests of Jesus Christ. We have received God's good gifts. Now we go to our homes, to our neighbors, to our work, equipped to put Jesus' word and faith into action. To be the salt of the world, to seek justice, to make peace, to preserve the cohesion between life. Thanks and Amen. Magampot ha. Tinawad Ginoo, wala gyoy maka dili na mo ma capture in words. We try to put your grace in songs, in arts, because it's so beautiful that sometimes kulang ang among human language to describe a heavenly thing, a divine blessing. Thank you for saving us. Thank you for forgiving us our sins. Thank you for redeeming us. And most of all, thank you for providing things that made us successful, experiencing abundance. All this because of your grace. May our celebration and recognition of these things that filled our lives transcends our vision. Let the vision of Christ, the way God sees others, the way God feels toward others, be the result of these many blessings that we receive. The more you pour goodness in us, we pray that we will be more humble in our understanding, in our use, and in the way we treat others. Salamat sa imong pag-uban, sa imong pagsimba, Ginoo.
O karon ang panalangin sa atong Ginoo, labaw sa tanan iyang grasya, magauban ka natong tanan. Gikan karon o hangtod sa kahangturan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen o Amen.